Contained na ang kalayo sa Mount Kitanglad Ranges apan dugang problema na sabkaron ang pagkailap sa kalayo sa Mount Kalatungan Ranges sa Bukidnon. Ang mga suba sa Mount Kitanglad ug Mount Kalatungan nag-unang tinubdan sa tubig sa tibuok Mindanao. Grayan Mendoza nagabalita. Ni kanaog na human sa tulo ka adlaw nga pagtinir sa Mount Nakalo sa Barangay Silipon, Libuna, Bukidnon, si Tristan ug Christopher gikan Cebu City uban ng mga higalang climbers Biyernes sa hapon. Nag-volunteer sila nga motabang aron mapatay ang kalayo. Kulang man og locals ang mga supply gikan sa DNR dito sa Silipon padung alaon. Kami ang nagbalik-balik para magkuha din maghatod dito sa mga naa sa taas. So mga pagkaon. Oo, mga pagkaon, bugas. Fulfilling sa part na mo kay mo ang gyari is volunteerism ang gyud. Bisag gikan pa mi Cebu, nangarigid mi para mutabang sa sa bukid. Gideklara sa DENR nga contained na ang forest fire sa Mount Kitanglad. Pasabot nga wala na'y kalayo apan nagpadayon pa ang pag-aso. Gabantayan paghihapon ang pag-recur kon pagbalik dilaab sa kalayo tungod gabaga pa ang ugat sa mga nasunog nga kahoy sa kabukiran. Apan usa na sab kada kung hagit kanila ang bag-ong unom ka forest fires sa Mount Kalatungan Range sa Bukidnon. Ang Mount Kitanglad ug ang Mount Kalatungan gikonsiderang importanteng tinubdan sa tubig sa tibuok Mindanao. 250 milyon ka litro sa tubig ang ginasupply sa mga suba niini sa Mindanao kada oras. Gibutyag sab sa DENR nga sweldado ang mga volunteer sa kabukiran. Gilimod ni Regional Director Ruth Tawantawan nga gatuyuon sa mga residente ang pagsunog sa lugar aron makatrabaho isip volunteer. Matod sa DENR, ang nasinating mga forest fire sa Bukidnon ang pinakagrabing nasinati sa rehiyon sulod sa usa ka dekada tungod sa hulaw sa nasud karon. Magpadayon pa hangtod sunod bulan ang monitoring sa Mount Kitanglad Ranges pagsigurong di na mo sila pa ang kalayo sa kakahuyan. Padayon sa bang mapping operations ug pagbuhat og fire line sa Mount Kalatungan aron mapalong ang kalayo ug di na mo kaylap sa ubang dapit. Grayan Mendoza, ABS-CBN News.